lisod sa pangalan sa imo kaakbang. Number 3, kung imo gyud na napiki ka sa mao nga dialog, pagtuon og pamawi na lang sa sunod ayaw padala sa imong emosyon. So ako ipahinom sa inyo ha na kung adunay mga mo violate dili sa rules, ang moderator mo pakita gyud og pagpadlong. Okay? So alang sa Catholic Faith Defender, ako ipahinumdum nga kining debate makalaom ka nga kining sa kamaturan magkaka-fair nga pamaagi kay campaign ang labdag sa kamaturan among giampingan ang ngalan sa Seventh-day Adventist nga walay bias na mahitabo diri kay makunsa man ang bias na basin maparuha sa uban na mga dialogue stands dito sa ubang lugar na humanang niya napili ng istorya sa moderator na bias. Bueno, nagkasalamat niyo ito ha. Ang yun lang si Brother Peter Pindon sa mga po. Ampo. Dalay ko og silimbaho na po kanso. Pero kiksunan ng ato sa paminahon ang debate karon may tungod ni Peter Pindon og ni J. Carlo. Pamatud-an na sa RCC nga kanang nga pinadag unod kay Domingo Sumalas Biblia. Apan sa dili pa adunay pag-ampo ni Peter Pindon. Sultak na sa kaampunanon, nagpasalamat kami lahat ng karamo sa panahon, ngayon ka makakita sa pagtuon, pinaagi sa tubig, kaya sa inyong mga pulong, kami niya ganun mamahan, napiling mga ko, iyahan ito kami, nga makatuon, kung makataon kami, pinaagi sa mga pulong. Ako piling na lauman, nga madawat, basta mga salat, magdamang salat, Jesus na gusto rin magluwas. Amen. Sa Roman Catholic Church kanang na sa pinalaya apologies kay Domingo sumalat sa Biblia. Atong gihatag ang J. Carlo Balinas, Brother J. Sugod na ang oras. Yo, Plaza. Hindi magsaba. Okay. Mga igsoon, unas ka na, balikon ko, maayong hapon. Sabi na ni Paco Reyes, o sa nagsunod, Tulumanon, hindi nga po bibati sa pagpingkay sa kamakutan. Mga igsoon, balikon ko ang bima, pamatusan ko, nga kanang naaskilatyan po no cheese, nga adlaw sa Ginoo o English ba Lord's Day, Domingo na, kaya sa Biblia. Biblia ang itoon, di ba niya pala po na rin siya, kaya kumana mo sa nasabutan, di ba niya pala siya. Biblia, akong nakito ko ng kala. Sa pamatuon, sa pagdiba, unas ka na, sa kining adlaw sa Ginoo, nakitong doktor ito. Kay tungod kay kini painungol ni sa iyang Dios pagabalo. Balikon ko ha. Kasi Ginoo pinupindot ko. Ito mo kini painungol na sa iyang Dios pagabalo. Lumingon gani kag adlaw pagabalo ng mga dili pa do. Di na Lunes, dili Domingo. Sa Biblia. Mateo 28 ako sa mga ha. Mateo 28. Kapitulo 28, 1-5. Basaho na to ang malaang kasulatan. Tapos sa adlaw pagpanabanag na sa punta adto sa atong Lugno. Dili mga igsoon, dili matibay kag ang adlaw ni Jesus. Adlaw ng Domingo. O dili adlaw Domingo igsoon. Ako, adlaw sa Ginoo. Pinagaya ko no Jesus. Ako na pinagaya ko no Jesus kay mao man tikas nga akong pamatukan. Nga kini adlaw sa Ginoo
kasiyawan sa Espiritu. Kung ito na rin sila mga igala, matapon na ito ang Biblia mga igsoon. Kaya niya, bono siya siya po. Sila rin, klaro ka sa igala, gamit pa mga igala. Sa igala rin, saka pa katulas, at sila, mga igala, klaro kayo. Litra po litra sila. Ito na pagbasa ha. Para matuloy sa pagkata. Yan kaya apologies. Ang klaro sa Ginoo, panakop sa putir. Ano sa Ginoo? Yan, basahin natin sila. Sali. Wala mga isol. Mr. Moderator, objection. Pwede ko mangayo kung isang version sa ikaduha niya nga teksto sa pinadayag ito sa komisyon. Pinadayag lagi sa ginabat. Salamat sa padayon. Wait, mangayo ka kay maputol na. Aron Biblia o ang kapitulong bersikulo aron dili na malangan kay base mo object siya og maayo kay naman siya tungod ato mo object simple mo susi man na siya sa Biblia kung naiiya. Okay? So lagi lang na version palihog. Okay. English version by Thomas Nelson. Padayon kayo masok rin. Sige, Revelation chapter 1 verse 10. O niya, doon na ba yun? Ingon ini. Dali. Claro. At Ginoo. Abanji, mura na nimo. Dili may mga putol gid nga putol. Pero usahay na ay mga words na dili maklaro. Ang imong net ang sige albimat ngali. Ali okay na. Sige paday. Okay, balik. Go. Padayon to pagbasa. Pinadayag ang cheese. Focus yung ko diri sa tekstos pinadayag ang cheese mga igsoon. Ikundan ka lang. Sige tani. Adlaw sa Ginoo. Domingo. Wala, basta na. Pinadayag ko na cheese. Lalaban sila eh. Ako mamatutan mga igsoon nga Domingo gyapon. Dara. Pinadayag ko na cheese gyapon. Ingon ini. Adlaw sa Ginoo. Mabasa niya pa mga igsoon. Basta napamatot ang yung timok na ikalala. Pinadayag ko na cheese gyapon. Sa adlaw sa Ginoo, igamak ako sa Espiritu. Nakadungog ako nakadungog daw tingin sa kita. Sige na rin eh. Igaman ako sa Espiritu sa ito. Kung nadungtan to ang putong ang tingog, damo trupit na kapit sa akong piton. Abasa Diyos Domingo ang igata. Sa Diyos. Kamay langit. Ha? Pagkison, yung tulong Domingo mga igata, kuha na mo sa porto nga Kiriaki Ira. O ang Kiriaki Ira mga University, o iubad sa Latin, o sa pagkakas ni Adios Ginoo. Iko ang labot na tulong sa portong Dominika. Sa itong pagkakas ang ipang sa Latin, o kaya po na ako sa portong Domingo sa portong Dominika. Nato ba mga iso, natin mga iso, doon mga sa Greek. Nato ba, ang masahol ni Brad Peter Pinto,
Dominica di dia ikuha ang pulpo Domingo sa Dominica. Kung may son, kung may huban sa Biblia ang mapapasang Domingo, na siya ay tungod na ikuha ang pulo sa Latin Domini o ikuha ang pulo Domingo. Sa mga igalang, napamatod agad ako akong tima saya sa mga ison, no? Kay Biblia naman, ang atong ginamit mga ison. Magna, kadi nga mong di mga ison, nga nakamatala ng Biblia, ako na kanisa at Panginoon, saan ka niya pag hindi ka pagkaroon na igala, makonsensya na ba ta kung turisto na po kung mga ison, nakininga mong doktrina sa Iglesia Katolika, Apostolika, na at kining university ang laos kinok saya pa looking for what yun matipyan ang simbahan katoliko mapson na pagpido o pagsito hindi sila yung nagalikon ko dito lagi na imansi no dito lagi usap sa kabanhaw sa Ginoo at ito na konteksto na igala paliko na po konteksto ikotlo na po pagsutok pa na kong sulti Mateo 5:1-5 sa pagkabalaw sa Panginoon basta mga lakad Domingo man to o kaya mga isoon na katong adlaw sa Ginoo o nagulat ko na sa kung sa Sabat pa no kasi sa Domingo nagulat ko na sa pagkabalaw sa Ginoo pero hindi mo Sabat at hindi mo ang nagsidiya Domingo ba nagpili o na iya din ang mga sa akong katba. Isip niya dito, makapasal siya dito. Nga libig, kanaw po ng libig pinto. At kung dili ka sa kabasa na libig pinto, kapabiling ko na ako di mga sakot. Kaya, as negative, negatibo siya, gusto pa ba siya sa pulong, sa ito pa, sa ito negative, na negative na saya sa sa lugar na dili hindi pa dili yun na yan pero sa ko Domingo pero ginagawa sa akin ng mga spitipikon pero siya musupa pa siya negative siya kailangan tingnan yung kung masahan isip na dili Domingo asa yun ang kabasa pinalay ko na dili Domingo kung doon na may masahan spitipikon doon na doon ang adlaw Ginoo sa 90s wala ang pinabutan ng mga isol. Hindi na nagpaon ako ang pagtubas sa katalahin. Sampol ka na pinatadyo, Pedro Tristepi. Kamugamit niya din talaan los, pagkabay ang yung kabasa niya sa Pedro Tristepi. Wala niyo pinabutan ng pinipin, kung ibig kamugalan ako, ay wala niyo yung pagtulan ng ito. Ang atong ipapatutan, pinatigat, ulit dis mga idol. Pagko sa ecologist, alam pinatayag ecologist, ito yung pagdagandagan ng isol. No? Alam mo yung magdadagan yung pwedeng kuwat sa among tima mga ison, ginagay ang politics. Kinahanglan, kinahanglan, bangot na ako siya, so, yun sa akong liguwa sa kong baba. Iyagat na po sa kong baba, kapita ko papunta na ng Pilipino. Akap na Pilipino, malikon ko na. 5 minutes. Salamat, Pastor. Salamat. Kung na may mabasa ng mga teksto ni Brad Pilipino, malikon ko, ako siya pa ikawandaan, mabasa doon na kasi mabasa ng adlaw sa Ginoo sa Diyos Pedro TV Amos 5 at sukonsi nanay adlaw sa Ginoo Domingo ba ng dili na obligasyon pagkabakuha na ay dili at Diyos Pedro TV ang kung ipamatudan dili sa Amos panili pinagayag na kagalang pinagayag nga nasulatin ang adlaw sa Ginoo Domingo yun na kasi sa akong basa ng mga ison. O, hindi akong ipangamit bakit nga hindi bali siya newspaper, hindi siya gamagama mga ison. Kasi nagitawag na to o mga sanay ka ni mga propita, no? Dili man po. Hindi siya nag-visionary, hindi siya nag-propita. Biblia dyan, igolita na po people. O sa Biblia man, basta ikon ko, wala pabatutan na ko ang iba so sa
Tama ka sayon. Ay bibigyan man akong gigamit mga ito. Muna kami sa mga Katoliko, may subukan o may dito na kumatuod o hindi ma di magyud nga wa jud pa sayo. Na ang adlaw sa Ginoo gyud ko. Muna maglibo ko ning kapitil-kapitil daw kanya pag Kristo isa o daw kanya paglusot dito na litra mo nga akong mabasa. Kinahanglan basahan sa kuno kapitil-kapitil pati ko. Basahin ko litra po at ilim ko. Kaya makabasa ka rin kag litra Domingo. Lumalabas pero di pero gahapon Domingo na magpabilis na pero mga kapitil-kapitil. Wala basahin ko sitas potitas. Dito sa kapitil-kapitil nga lagi alam na ito ko lagi Domingo. Kana nagpano ako dito. Kaya kung hindi ka nabasa lahat kapitil-kapitil Domingo ang pinaka-ecologist. Nabasa po buwak kapag kung ang kapitipin doon, nagpila itong pagkikatihan karon, dinaw. Naut nga, hindi mo italiso sa panahula, sa klasik natin, nga, hindi na ka mo sa ito sa simangot na Katoliko. Kasi kung ikaw, balik kami doon sa simahan. Kahit sa to, Diyos, hindi yung katrobo, sila. Jadi, dari kung nagtiputi ka kapitiputol, nga mabalik ka pas matupod ka Tuhan. Dari yung tigaw, balik sa tinod nga simbatan. O na tinod nga simbatan, ilang tudlo. Nga kanang adlaw sa Ginoo mao nga Domingo. Mao na may isog mga Katolika nagtudlo kanang adlaw sa Ginoo. Nga mao sa gitawag pagkanaw sa Ginoo. Mao yun. Kung mamutana sa kapitipin to pagkanap na ecologist Domingo na. Banap niya ecologist. Sila sa siya. Ang nasuwas pinat niya. Pinoboy. Ito na ako Domingo. Hindi ka nagpata na siya. Kanap na ecologist ba na? Dili na oy. After ecologist, di pa sa. Ang nasuwas pinat na ecologist. At pinoboy siya. Ito dahil mo na. Domingo. Muna sa institution nga kumutana. Ito na ako sa kanistang mga tatan ako. Kanap na ecologist Domingo na. Yang kita tengok nafis. Apa kau nasi apa? Nafis. Kalau aku nak pilih dia apa nas? Saya nak bagi tu tak pasal apa apa. Oh kita kita oh sa namit kau sa tong dibati. Oh labi na ngayon sa mga sa Iglesia Katolika. No, si Brad Roland Patterns. Tao ba na mo sa Katoliko? Sa 50 persa. 20 minutes. May hapon ka na ito sa natal. Dili na boto. Kung na mga oras na bilin, ako na nag-iwi. Marinas, tapos niya ang iyang permirong barog sa 15 minutos. O dirinta sa Peter Bindon, sa diyang motingo ka. Don Roche, mga bukas mo. Unang sumutara sa sobrang pakunin siya, Roche. Manubras. Sabla mo dyan na asali na ito. Sa sigaw na ninyo. Punto sa nato. Sama nga kayo. Naa o wala. Ito ba? Pero ang nasa problema, ito na problema, kung ito yung kinakaya ko na siya, mabasa ka
Yung una, yung mga sa kutin, kadali ng pasok. Una, kung ano sa akong chances, wala na sila ginulukok ko lang. Pero ang punto, kung ano pa pabriton, pinanihan ko na siya, adlaw ko ito. Magsugod ang imong time sa limang tingog na lang. Sige. Ang ato ang pangutana, bro, hindi maglimang ato ang nasakutan nga tima naabay adlaw sa Ginoo naa o wala paning ko ng tubag. Ano ba? Ang atong tima nga ikasabutan nga nabasa na ni Pastor Chris. Ang adlaw sa Ginoo ko lagi naa lagi domingo. Ang adlaw sa Ginoo ko lang domingo kay mo man nila lahat pinatay na ko nga ang adlaw sa Ginoo mao domingo. Kung mo rin nabasa ni Pastor Chris, kung mo na ako'y na-chatting niya mo, ako lang gamit ang akong alat. Ikon ako nagbasa sa tima diri sa i-post. Kay ako nasabtan na ni Brother G. Di ka man sa imo ha. Panadi niyo, J. Carlo Balinas. O niya akong i-repost din sa akong Facebook. O niya kanina akong gibasa ang tima. Pamatud-ad ko. Okay? No sa Nobel Parenthesis RCC. Kanang naa sa Pinadayang Ologies kay Domingo sumala sa Biblia. Ibasa na ko ni Brother G. Pala. Dili lang dungagan na nag-iwan ko adlaw sa Ginoo Domingo. Kaya gibasa na akong tima. Balik ka niyo, Brother Jay. Mao na nagsapas ko sa Pastor Chris, kana bitaw ginag-ecologist. Ako mo na siya, pag-iingat ka lahat ng ecologist. At ang Domingo sa Domingo sila. Saba. Yan nila, Brother. Ako gibasa ang tima. Ang tima, Molly, pamatud-an ko, meaning sa RCC. Kanang naa sa Pinadayang Ologies kay Domingo, sumala sa Biblia. Wala ko mag-ingon na nadugan ang sa Ginoo nga mao Domingo wa ko mag-ingon. Gibasa na ako tima. Kung pananglitan sa imong pagpamatuod, imong gisukip ang word nga adlaw sa Ginoo, wala kay problema kay dili man ako ang imong kanibate si Brother Pindon. Iyara na nakatungtong sa iyong buhaton sa mga delivery mo. Okay? So, baan lang naso na una nga ibasa ni Pastor Bacalanes ang adlaw sa Domingo kay wa ko magbasa adlaw sa Ginoo kay wa ko magbasa og adlaw sa Ginoo nga mao ang Domingo wa ko gabasa. Ibasa lang na akong tima. Okay? O depende mo screen atong man niya. Diba di pa ba i-sabi labot inyong duha na. Okay, balik na. Risyo man tayo, kayo. Bakit na? Isip ko na natin yan. O, sige, pamutan na.
pastor. Sino ni siya nga silkon? Kaya dali na magod sa pagpa-og na to country. Nag-naisa sa mo ha, okay man ang country. Pero di balik na sa no, arang-arang. So, so musuot to ba? Awas ako, pastor. Okay, ato ni padayon na lang. Eh, mugawas ako kasi saya mo balik og sulod ako sulod sa kausa. Ako objection ang ako magong pangutana pastor may tungod sa Bima ako nang utana may tungod sa Biblia. Oh, nya ang ako ang pangutana ini bang pulong adlaw sa Ginoo laban ni siya Bima yan ito man siya kanaa. Kaya ako sa challenge. Kung ang imuhang Bima walay adlaw sa Ginoo akong balimo nga nasayop ka. Kaya ang ginamot na niya pastor nga yan ako ang bunon. Kaya mabalinaw ko niyo pastor ang mga challenge Brother Jay, yung sa imong response sa challenge ni Brother Peter. Pastor, please, na po nga. Okay, go. Dahan to ba? Sabi na yan, origins lagi. Kung nga naman ko'y champion niya yan, bawalay tulong anong sino, na ang punto niya, kung ato ito, ang atong lima, at ang sino, mawag yun ko. Kung wala may mabaksan sa Ginoo, Ginoo na lang na ako. Para dili kita to sa kung ito ba na to kung na ako ato ato yung pinagpo na ako sa lima pamatuklan to nagkaya politics at ang Ginoo Domingo na pinukuno naman ko siya na wala yung mga wala na po sa palagdi Ginoo na lang ako. Kung ito siya Brad sa kung ako siya pangutara pa sa pes. Okay, Brad Billing. Oh, wala ka ko nang utana lagi sa Biblia. Ako pangutana pa sa timang imong ikabarog ba? Kay ang imo ang tima, ang imo ang ikabarog, kung naay adlaw sa Ginoo padayon ta, pero wala, sulti na lang sa tingod nga nasayop ka. Tawag na lang kung iyaron nga padayon ta. Balik ba? Naalagi na yung babasa niya adlaw sa Ginoo. Pero hindi babasa yun. Pastor Chris, Mr. Moderator, challenge question. Kaingon man gyud niya nga diha sa tima naagi mabasa ang adlaw sa Ginoo. Kung walay mabasa, Pastor Chris, ako man ang gisend diha karon sa tuang GC. Oh, tima man gyud na siya man gyud nag-post ana, ako ra man nag-share ang iyang i-post. Kung walay mabasa ang adlaw sa Ginoo, iya bang dawaton nga pure Christian orasa. Okay, sige makita, nagilom gyud ko no. Challenge question. Ikaw mo yung Mr. Moderator. Brother J, magiging kawat. Mr. Moderator, yun naman. Pinatawag pa na po yung mga kasa. Pinatawag naman ang pangutana. Sunod pangutana. Sunod na ito ba? Matod mo ang imong tima na agit ang adlaw sa Ginoo. I-challenge sa ka og naagali. Kung naagali mabasa, ka o di gali mabasa, pirli ka. Pero hindi man ka mudawat, nagtugan ka sa tinuod o nagtugan ka sa baka. Tubag. Tubag na ba? Pastor Chris, matubag na ko. Ayan. Mudawat, pili ko. Ang mabasa sa tiyag na yung apologies na mauna na lahat sa tima. Adlaw sa Ginoo, bako at Domingo. Kung sa ninyo mudawat, pili ko. Kaya naman. Kaya magbasa nyo na sa tima o sa Biblia. Muna ito mga to, sayon kayo, Brad Pitt. So, sa utana, kanila, wala nimo gilawad ang challenge mo niya to siya sa ipangutana. So, kibali, ang imong tubag, dili na kapayon nga, dili ko mo dawat, kaya naman, nakakalaman sa lahi nga pangutana. Okay? So, ang iyang pangutana karon, ibalik Brother Pindon. Ang akong challenge,
challenge matod nimo dili mo dawaton. Akong pangutana. Oh, ang akong pangutana kay wa man nimo dawata. Nagtugan ka ba sa tinuod o nagtugan ka sa mga categorical question? Ala to ba? Nagtugan ka sa tinuod nga wala po na dawata mo dyan. Di ba? Ayaw ba sa inyo, Miss Brother Peter, pangutanan na. Moderator. Okay, balik ka sa moderator. Challenge question. Wa man nimo dawata. Oh, nagtugan ka ba sa tinuod nga ang tima walay adlaw ipapahulay o nagtugan ka sa tinuod sa bakat kay naay adlaw ipapahulay? Tugan sa tinuod. Objection, Mr. Moderator. Wala siya ni kuhan sa ating pagpahulay. Mone adlaw sa Ginoo. Iya po tumone sa imo ganina na sa adlaw sa Ginoo sa imong tima. Kunti wala nimo dawata kay matod nimo gitubag na nimo na siya. Siya sa kung nagtugan ba sa Ginoo o nagtugan ba sa baka. So diha ka ni object. So sa imong objection wala diha ka ni pagpahulay adlaw sa Ginoo ang iyang pagpasabot. O sa iyang objection counter objection, Mr. Moderator. Counter objection. Saya pangutana, Mr. Moderator. Kaya naman, kinagis at nagod niya ako kanil mapahulay. Iya mo ko rin maritungkol. Nakiya ko kipangutana, abos na lang yung papahulay. Kabasa ka na pinalaya ko no. Dili mo na papahulay. Domingo ba na pinalaya ko no. Hindi ko rin mga pangutana, may tungkol sa lagi papahulay. Objection kay wawan siya na mautana sa ating pagpaulay. Okay na? Editor, ako na ako objection. Sige, sunod lang mautana. Sunod mautana. Sunod pangutana. Sunod na lang pangutana. Kini ba di ay imong ipamatudan? Nagpamatuod ba di ka sa bangkap? Kay wa man di ay nimo nila pamatudan nga matuod? Ito ba? Yes or no? Objection, Mr. Moderator. Pangutana na lang. Ay dami Mr. Moderator. Maroon na to ba? Kani ba yung pangutana? Nagdagit ako yung side comment. Mr. Moderator, sa loro sa to ibati. Bawal ka mangutana. Mga dagit sa akong side comment. Tingnan lang to siya. Ang akong iba. Sa buwan ka Mr. Moderator, matulungan mo sa Mr. Moderator kasi bawal ka mangutana. Side comment. Okay, ako naroon. Sa Ginoo naagi sa imong tima i-challenge na bitaw ka o nya pagkuman imong ipaliparan di man papat ka o natukan pa ka sa Ginoo o natukan ka sa bangka kalagi sa tima. Kung pangutana maon matod mo ang adlaw sa Ginoo naagi sa imong tima. Oh. Nagtukan
gobyerno, tuman. Ato ba kabana kapasita? Yes, natugan ko ginoo nga biya ka mo basa sa dinay nga colleges. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sumala sa imuhang lima nga imong lima matunan. Nga, naayod ang anak sa Ginoo. Kung di mabasa sa monitor ang pulo adlaw sa Ginoo, nawaton mo ba na pirti ka? Sa mga kaibigan, nawaton. Kami na, di nawaton, o di nawaton. Ano sa pagkakay? Tubalo ka rin. Oh, kaya request lang ako ka. Kung maumay ka siya ng tahin na, dito na, para tubag ako sige mo siya yaw sige tubag ako ha. Tubag ako Pastor Prisa, siya pangutana. Dili ko mo dawan. Kaya naman, kaya doon naman yung mabasa na ko Pastor Prisa. Pinalayan ko na cheese. Ano sa Ginoo, pipili ko na. Dahil Biblia, kita porsitas kita. Biblia dyan na. Kung na Pastor Prisa, pati yun yung bukso ng akong iba. Kadili, galing na. Niya ang imong tima kay mao ang pagtubag sa iyang pangutana. So ibalik ba iyang tubag imo lang panahon unya ko Jay Balihog ayaw na og tingo paminaw na sa iyang tubag. Ibalik mo po na Brother. Ato na ko sa laing pangutana, hindi ako niya tinawag, hindi ko pa siya magtubagan eh. So, na ako pangutana na ako. Ayaw na lang yung dili mo siya mo daw at pili siya magtubag isa sa mga na siya. Ang imo lang isulti ako, sunod na pangutana. Okay, balik kayo Brad Pickle, pangutana. So, paano sa imong lima na imong ipamatutan? Specific inspiration kay pinadayaguan. Hindi mo ba kining ipamatutan? Mabasa, iya sa pinadayan o pamatunan kay baka kay dili mabasa. Tuman. O wag ako. Pamatunan nga dili tinuod yun. O stay. Stay. Revelation chapter 1 verse 16. Kung saan ang pamatunan at tinutupin ko nga ang pamatunan. Medyo ko ang pamatunan. Awatan ka dito. Sa kanal, sa pinaya ko sa Diyos. Gawin ko na. Sa pangutana, Mr. Moderator, challenge question. Kay nagtubag man siya nga pamatuod na kuno siya sa tinuod. Kay mabasa. Mr. Moderator, king inspiration magiday kay mamayang ingon kaniya. King inspiration. Pinadaya, king inspiration magiday. Mr. Moderator, pinadaya uno, Jess, kung mabasa ang iyang tima, walay sobrang walay kulang sa iyang tima, imamanayan pamatukan, dawaton ba niya? Katabla siya. Apan kung di mabasa, pertingin siya. O di ka, nga iyang ipamatukan nga ang pinadayag uno, Jess, adlaw sa Ginoo kay Domingo. Okay, dispatch ready. Challenge question. O, dira. Pinadaya na. Dira ka tulis. Ano yung masaw niya? Ano yung masaw niya?
Bueno mga kaigsunan, mao to ang pangutanan ni Peter Pindon mga kapaglaom. Ngadto kang G. Carlo Badinas. Nga bisan og walay nawasang adlaws Ginoo ningon gyud si G. Carlo Badinas nga naa ginabasa sa pinadig uno Jes sa timan niya. O mao na diha ang diferensya ngano di man ta magtug-as tinuod mga kapaglaom. Okay mga igsoon, minaw sa ta og mga great kining comments mga kaigsunan pagkabasa ni Pastor. Pastor. Sunday. Lord's Day is a Sunday. Eh, Laro ano ya Lord's Day. Wala na sa wala na pamahayag. Sa'yo. Kaya pangutana karon nga sumala sa imong gipamuno ang Lord's Day dili adlaw sa no abo na sa Biblia. Kaya imo ang gipamatong kung ako no wala sa Biblia. Mao ito na hinungdan nga misupak nga naman ang sinungal gipamatod wala sa Biblia. Parang
Pangita ka ron, ngayon ka. Kining sa akong pima nga akong ipabasa ko sa Biblia, dawaton mo bang perfecta? Aw, agbayra, idaog ka, nabasa pa nimo, saling sa kana ganiyo, ako mo kaya dawata. Diba? Mga na siya, bro, lain pa, oh, lain pa nga mga katibayan nga ang Katoliko o ang Roman Catholic Church wa nagtupan sa Pinoon. Oh. Bisag wala ka, bro, bisag wala ka kanang gamit o privilege pero kailangan ni sa inyo ano sa kabanero. Ako lang ipasahon. Dili para di mo ko dili. Para di sa ako ang mga kapamilya dira ako karon diha na inalog sa pagano kayo tao kasi tao daw. Oh. Ako lang patao na. Dili para nimo, para ni sa ako ang mga kaparindihan na naapakaroon sa Katoliko. Sabi niya ni Sister Susan, happy di patinyo kay parinti ka na sa muang lulo. Ang papasyal dito, lulo sa buang iwan. Ngayon sa diri, sa kuha siya, bro, the faith explain sa inyo mga mali, pahina 246, ngayon sa diri. Nothing is in the Bible about the church of the Lord Sinai. Chapter 8. Okay, basta please. Isipin mo lang ako ba? Ako di mababay. Biblia lang. Oo, Biblia lang. Gamit naman siya. Basta niya ginamit. Gamit ka. Oo, meron. Masahol, pero okay sa mga Pilipino nga gusto nga maputi kung unsa diay ang nasa ilalom sa gitawag ko naa sila na ilalom sa pagkano nga pagkitaw kung wag kinasimas na sa tao nga sila di ay Lords pao ang di na pao mo na basahan ta mo nga wag yun na usma ang sa tubig nga mauna si ang Lord's Day. Pero iyan ang usap, tandi na mo no. Ano kayo mga kisunan? Pero ang ako lang, gusto ko paabot, gusto ko ako ang mga kaisya. Mga suod na kong kaisya, ng mga kapitante. Alas ako ang mga kailap, mga priority, no? Ini akong mensahe karon sa inyo ha. Kaya di naman pinimadala si Bro Jay, kaya di ba interference niya, katipisa ba niya sa ilang pagtuo. Ining ilang pagtuo nga ilang pinipinsahan, naklaro na to ng mga orasa, wajud kabarok. Bilang kasalis question nga, mo ganiya, lima kasalis question, sige dawat. Nagpasabot mga kaparintihan, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, nga ang iyan ay pagkabarog sa iyang pinamatsik-matsik lamang. Hindi ka matura. Tayo ka matuon pa. Dapat, imong isulti, nga kanas imong ang ipangita na sa dimunya. Matuon na. Ano ba? O, kasi na alam mo reklamo nga litaas na ginayang gusto, nasuko na siya. Huwag ko nasukoy. Gusto lang ako nga papaabot diha ninyo ang kamatuoran. Ang kamatuoran na sa Biblia, i-challenge ko karon, so na i-challenge. Kay balibaran ka bagod ka. Basta ka balibaran. Kaya nga naman, nakaibalo ko nga ang imuhang tima. Nga na kabarog ang imuhang tima. O, maubitaw nga, gusto na ko maklaro unta sa una na kong pahupana kung kanapang imuhang tima ng imuhang ako na sa lugan. Laban niya ang adlaw sa Ginoo. Di ba ito pag mga sakuha nga naan? O, isil pa na ako na sa toong GC. Naman ko niya ang adlaw sa Ginoo. Wala, i-post na siya sa Facebook. Mga kaisunan. Wala siya sa pula. Okay, salamat po, sir. Sa Facebook, i-post na siya sa Facebook mga kaisunan. Mga galaan, mga kaparintihan. Ang among tema
si Carlo Balinas, ika na sa iya akong isir. Ay siya naghimo ana akong isir. Wa kita mabasa ni Alaan daw sa Ginoo. Apiman siyang ipamatunan, pamatunan ko, plus parenthesis, RCC. Karang lahat sa pinatayang apologies kay Domingo. O, usunod nila kung sa Ginoo dawa, pero sao manimo na pagpalagang o pagtupag sa mga tao nga naminaw karon. Kay daro mga 100% mag-wait na makakasadiya sila na tubangan. Sao manimo na pagtupag pagkain mo ni? Masakang pagkain mo ni ang iwang pagpamakak sa una na kong pangutana. Isa nila mo ka. Karang niya, wala siya ibabasa ni Andal sa Ginoo. Kaysa butabol na siya, ano na ka ba? Kung sa manimo ito ba, na mabasa na niya Andal sa Ginoo. Isin pa na, ipos pa na niya simpi, tanawa lang niya. Kaya niya makabasa po si Mausgahan ka sa pagbasa palandaan nila. Oh, Mausgahan ka na makagat mo orasan. Nasa oras nila, masagang pa na buhay na ako. Sa laway, nawata na lang aming mga orasa na nanginan ka sa ibang mga kauban. O sakit-sakit na lang ang punong kunti. Pero gusto lang ako na sana bitaw sa ibuhan ng 4, no? 4-3 sila si ang pulong sa chisma ay masaspada na naman sila. Uy, yes. Wala ko nga. Hindi ako serious. 6. Okay. Salamat po may ako ng karatong talan. Okay. Salamat. Basa na sa mga poetry. Sira, Brian John Daly, awat mo slogas ka na bitaw nga. Ay, hindi na lang resisyon sa buwan. December, Boysan, Tampar, bitaw mga inusak. Sa mati ay nag-usap sa Dia Press from Saturday to Sunday, 3 to 1. Hindi Yusuf na ni Constantine today. Bago pa ni Inaro Lopez, wala na mention. There's no mention that Sunday is a church worship day. There's no mention that Sunday is blessed and sanctified by Jesus. There's no mention that Sunday is a refreshment on the wicked 7-day Sabbath. There's no mention that Sunday is a celebration for the resurrection of Jesus. There's no mention that Sunday is the Lord's Day. There's no mention that Sunday will be observed in the new heaven of the Lord. Sa installation ni Brother J. Nagtutan, Brother Vintay, okay, Brother J. Magsugod at imong 10 minutos sa niyang motibo ka lang. Okay. Okay ko ba? Bakit ba niya? Ikaw mismo nag-iimo sa imong antima. Naalis niya sa ato ang invitation o sa invitation card. Taro kayo, ikaw mismo liinin sa sa Ginoo. Wala na ako na nasupat. Napapat ang imong pangutana sa imong pangutana. Ay, mga kalit na okay. Ang tupan. Sa mga bilasyon na igamit dire sa Pamas. So, para
Sa bahay kanto ng Biblia ang yaw ng iba sa ina. Si Lord Loser, he said, "Us," at we sa na version sa Biblia.